daghang mga bata. Hey, kumusta? Si Wendy. Hello, Mads. Kumusta? Ilang daghang kahoy, oh. Guys, oh, ilang daghang kahoy. Di si kumari. Mari, si Mads, Mari. Mads, Mari, doble. Ano ba yan? Si Mari pong sakit ka, Mads. Igsuon na ni mo? Dali kaya itong bisitahan. A few moments later. May diri guys, ilang balay ni Kuan kasi tinganin maayo. Mamisita mi diri. Ay, ayong palis. Nang. Hi. Naghigda man dahil siya. Ay, pwede ka mo bakod? Di ka kabakod, te? Di ka kabakod. Hangat? Oh, dali mo saka. Pwede may mo saka, are? Ma, gabok ra ba, ma? Kanang kani. Ha? Kani, gabok ra ba ning kuan? Ay, Dili, masakaan og daghan. ay, gabok. Dahil niya, delikado. Dahil mahugma. Mo gani, kay nakatulad mga utok. Doy, looy. Masipod. Ligi kanina, gabok na kayo. Unsa? Dadari sa kuan likod. Unsa man ni nato og naay mo sa kadtog. Magato ko pagkaon. Ano ra ani ko anya. Ada ni kuan sa bata. Oh. Di ta to pwede mo kuan. Di ta pwede mo do to niya. Ada ni ralaman tadi. Di ka kabakod na te? Hangat? Lagi hangat. Si palud sa sabi kay mo video call dari Jen. Ingo mo to si Jen nga mo kuan. Di ay kuan are dai ko asari dai aron magkaon si Ja. Tambal? Ano tambala man? Ya dai. Pan. Tingin sa na esperolina. Pag una-una sa kaon og pan. Te. Mo video call sa mo ni Jen. Ha? Sa lagi ta. Parang luoya siya guys. Magdi sa jag bakod kay gihangat kuno si Ja. Sa 50, 340, 595. Lami tag na ininit kay timplahon sa ning kuas DX Inday. Kay ininit. O na ba ininit? Isod sa tasa. Isod sa tasa. Kagas mo ininit kani sa tasak palihog. Kay atong isagol ang spirulina. Lagi mapulot mo be. Ram video ko sila ni ko. Dan mata. Biasa pa. Tinawag video. Awire sa rin. Ano di ipahigda? Ipahigda dito na kaya nga. Di manggol ipahigda nimo kay mao to kuha. Pabarog na manguna siya. Unsa man ni? Nami karon sa balay. Balay ni namo. Bye. Ika. Dapat dari ko sila bukan tapos sila kay anak isiya. Basta ko to sila ka kusiran. Lo ko ni kusiran kaya na. Asa man pala may bigit. Kuan murag pila kuan sa 3. 3. Tres? Tres na? 23. Nurut na lang to sila. Napalta na sa bigit. Dapat ko kusiran isa. Asa mo nay kay balda? Para napubuhan to sila. Yo ba dai sa daw? Nakasum ni ba? Hangat siya. Kasum ni. Kulay kayo naong lagi. Muna agsud guys sa spirulina. Pwede kapsul na si Ja. Spirulina.
Isagol ng spirulina. Ikuha ng purpose niya ng powder. Isagol anin. Kape. Asara magkuha na ni Day. Kutsara. Det. Day. Det. Det. Asara kutsara. Ay, sagol ni daan kay aron kas aray nag-inom ni sa kape na spirulina daan. Yan rin mo dai. Bisa may tikuan dani, imong mama dai. Bili naman ni sa kape. Pwede man sa kape. Mama. Lakaw sa imong sa kape ko mama. Saka to ko. Ipainom sa ni mong lula ng kuan. O di gani baso. Lah, Pasag baso day ka. lah. Ha? Ini ko dali. Kana na sa balde. Oh, ini. Kira ini. Ya buah tubig. Ada rin. Ini kay para mainom sa inyo. Lula. Magisod si mama. Dili na ko. Oh, ikaw rin ako dito. Painom sa na day ka. Wala ka ganun. Kinaksan te. Painom sa na una dahil natin yung lula. Pwede naman ang imong di na kutsarahon te. Pwede na nagdi kutsarahon. Guys, Dati kay si Inday, kasi nga nang isang apo. Mikay. Buya gabos Mikay. Gani pong lagundi puti. May yung sa iyo mama. Mga tunin taon si Jo. Unsa na kadugayon ng imong giantos ing ana te? Unsa na kadugayon? Uy, maulog ka na, uy. Wa pay tuig. Unsa kuan kintahe pod ka ra. Maunang niniwang ka kay na imong gibati ingon ana. Wa ka nakapa-examine sa doktor? Sukad? Ha? Ka nakapa-examine ka sa una? Ikaw ang kagtubig? Sa baga? Dari sa imong likod? Doon na pa kay Twitter? Diyan sa may istorya sa kuan. Dili imong tambaw. Ang naman pati. Dili ang lalagi ka po. Basta makaon lang dito sa kabigas pagkaon. Saan ka day? Ano sa day? Kaya ikaw lang may mag-kontuan diha kaya di man may makasaka kay kadlok umurog ma. Ikaw, bumata pa naman ganito ako sa sugo. Ano ba na yung apote? Ini ko dali ka. Asa man uban? Tos Manila? To sa Cebu. Ato Cebu? Lah, lah. Ini ko dali. Uy, agpan. Pwede na palisan yung pan. Asal pan day? Kagay pan. Kani lagundi may painom pa niya. Oh. Kaya yan, isang tubig. Dili ta kulit ari. Asa man? Palihog sa kuwari da kali dari ah. Na, kanin sa ko.
kana. Kay butangan og lagundi kay ito og ni dyan. Ito din gusto na may kuan. Lipak na. Ha? Kuha sa nang may kuan. Ya, palit ngawan ka? Ituon ka? Oh, ingana imong himuon. Pero murag murag bukuan imong dughan ba magaan. Hindot din ta na si Jaob na ay kanang patungan bitaw. Karon ta kumbaldi og kanang suot, ganay ta ko dito. Kanang bisa naglisod. Ah, kana oy sada dai. Kana. Tubig na. Ay lang ita siya. Nja. Kay aron nga matukuran ni siya mabago. Lami ang kaon. Sin na lamang. Sin na aron din na. Sa pet og sin. Sinan pila ka di kapali dani. Sinan baka aron na di isang problema. Kuan din. Di para. A few moments later. Nahurot nag imong kape. Tilukan na natin. Kanang naay kuan, manamilit na ko mo adto sa ako dadto kay magpatod na pugos ang anak na sa Tagbilaran. Way sapayan maula man to azaw kalipti mag-inom kag spirulina bisag buntag mo to hapon na lang. Inigmata nimos buntag sayo bisag di pa ka magkaon mo na imong unang kaon. Anja kuan nang pagkamudto. Pwede ko po na bisag mahuman nagkaon pero inigmata nimo mas nindot ka nang naay mo na imong unang kaon sa kag tubig. Sige, ja kape nga na ngayon lamang kag kuan ininit. Kay di man ka makakuan pa. Anja aris ako. Salamat ha. Bye-bye. Anja guys. Nga rin na po ko diri. Kaya mo uli na po ko nga to guys sa Tagbilaran. Don't stress your mind.